Hello mga papang, opening sa Christmas light sa Tibok Bayawan na dinhi sa plaza. Merry Christmas mga papang. Doon na ta sa mga bilin sa Bayawan City. Bilin o Bayawan City na ara guys. Sa tani mo parking guys. Idol. Berapa itu? Para dito sa Santa Claus. Wala. Tala. Nakitagan pa yung ba? Oo, matakanin mo itlog. Matuslokan na tayo mo itlog. Hindi mo di ako. Ato na, di ako sa ay, katugay ko pa. Katugay, tugbutang si Santa Claus. Iyaw, maipit ta dito. Ay, pasi na. Yan, ma'am. Picture ka daw? Ano? Dito. Na, dali. Dali nga. Sulod dito ka do. Sulod ka to. Wala diri tagi. Diri tagi. Sania. Hi. Merry Christmas. Ya, matang ra. Yan ang saw. Kelas nani. Wah. Oh, ato ka. Mat. Uy, ayaw na kanina. Wala ka. At ganito siya pa siya.
Wow. Kada kan ko?